Naman sa lang sa tanan, di ko magiging lapo pa sa tanan. Ikaw akong gawin, ikaw ang isarin sa tinapuin ko mag-ibig. Ay panagugin, Jesus, kayo lang isipin sa lang ito ba? Kalimutan ko mag-ibig. Kaya ikaw lang, Lord, ikaw lang, Lord. Ikaw akong Ginoo, ang makagagahon sa tanan diri sa kalibutan. Kaya ikaw lang, Lord, ikaw lang, Lord. Ikaw akong Ginoo, ang makagagahon sa tanan diri sa kalibutan. Mga batanon, kayo nga panahon, mga pagani-adlan na karelasyon usahay. Dili na katuon, kaya ang cellphone na lang mo, sige katubang. Ang pag-eskwela, walay huna-huna kung saan makay na nga adik na sa social media. Gasto sa ginikanan, giusikan ra. Mga ginikanan, nabisi sa trabaho. Ari mga anak, adunay ikasustento. Mupangon og sayo, aron sa pagdigamo. Aron ang mga bata, dili kayo mahago. Dali og gikan, mga ginikanan. Di pa kontento, inapag yung paduganan. Ipasangil pang nga na ay balayran. Ilibre di ay suyag na nagunat sa lahat. Ginoo, sa panalangin, salamat. Ginoo, igumamo ako. Sa tanan ng mga tao, ang ikaw o gabito, ang ginawa ninyo para ni sa itong Ginoo, na atong amahan nga lapo pa sa tanan. Utangin di kumay, dili ka pagalitan, pag-ibutan na mo guys. Ayaw sumit-sugat, kay dili dyan tamang mao, kung dili tumutiyay. Ang atong amahan, kagagaw sa tanan, siya lahat. Utangan ako nakagagawon sa tanan. Kay ikaw lang, Lord, ikaw lang, Lord. Ikaw akong Ginoo, ang makagagawon sa tanan diri sa kalibutan. Kay ikaw lang, Lord, ikaw lang, Lord. Ikaw akong Ginoo, ang makagagawon sa tanan diri sa kalibutan. Mga batanon, nga dili mo patuo, mao'y hinungdan nga namin yung sayo. Mao'y ginunod kung sa akuso, ikalintan na ang tambag sa Ginoo. Kung tambagan, dili na mamati. Kaya nagpalabi ang ilang ibati, pag-abot sa panahon, nagkapuliki. Kung asa kagikan at hapon mo pauli. Dudugintay, ikaw magbantay. Aron sa umaabot, dili ka magmahay. Mga pahimang mo, ayaw sa likway, ibutang sa kasi-kasi kung ayaw ilabay. Ang bunga sa uyab, ayaw unahan. Kung talo sa Ginoo, mao'y palabi na mo. Pagkalikalikutan mga hanawra. Kay kung wala ka na, wala kay magdala. Ginoo, sa panalangin, salamat. Mga sis-bro, kung gusto kang kalimutan, pagkana sa Ginoo, umalis sa ugay. Ibong kinabuhi, imurang inulman, pagkatapos yung tanang, ikaw ay paningin. Sa Ginoo, sila kahit pamatiya, di aklay mo kini, o mao'y buhata. Ubisan asa ka, siya anaan, nagkuban ka, hindi mo ubak ang masagda. Natibog ka ba kung sa imong buhaton? Wala kang masayad kung asa ka, paingon ang mga sis-bro. Kung sa Jesus imong dawatan, ang kinabuhin dayon, di mo maangkon. Mao'y buhata, ang sakong desisyon nga, andis ako na mong nga imong iwan maong. Kaya aron inikabot sa insang panahon, dili ka magmahal sa maong nga higayon. Sa panalangin, salamat.
Nagwan mo nagmalipayon. Apal sa dughan mo, ikaw nang masulod. Ako galingon, imo na lang gusto ang imong palapihon. Kasi nga karon na ugnaw, sa pulo sa Ginoo dili na manginaw. Kay ang gipalabi ang ilang kahidlaw, sa mga butang nga igura mahanaw. Gusto ka ba nga inanara ka? Walay pakialam kung naunsa na ka. Tungod lang sa pride nga anaa sa imuha nga maunhinungdan na nahilayo ka. Ikaw lang Lord, ikaw lang Lord, ikaw akong Ginoo. Ang makagagaw sa tanan diri sa kalibutan. Kay ikaw lang Lord, ikaw akong Ginoo. Makagagaw sa tanan diri sa kalibutan. Balik na sa Ginoo, wak na suon. Itugyan ka niya, imong kaugalingon. Ula siyang nga mapausanon, sa kita siyang nga mapainugon. Surrender ang tanan nga imong ihambing, ipabago sa Ginoo ang imong kasing-kasing. You are unique, mao ikaw ginaili sa iyang presensya. Ikaw ang magpabilin, himuas siya nga imong dalampanan sa tanang buhaton mo. Siya imong saligan, tanang kahabog mo, dili mahimong kawang, kasi ang